atong makita sa Matthew chapter 6 verse 34. Nagaingon dere, busa ayaw kabalak ang musunod nga adlaw, kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw pun ang suliran sa matag adlaw. Ang Dios magapanalangin sa iyang buhing pulong. Igsoon, so kining tema is nasinati nako kinisya, no? Wala na ko ni nabuhat kung wala ginako masinati karong himanaha igsoon na grabe kabugat ang na akong gipanghuna-huna, no? Grabe kabugat. So dito ko sa tindahan, so daghan ko nag-isip nga, Lord, what unsa na mini complain na akong gibutang sa una-una, daghan kay kog kanang complain ba nga Ginoo. So wala na ko kasabot nga ako, Lord, wa ko kasabot. So Lord, di ko perpekto pero naning kamot ko, why, no? So daghan ko panghuna-huna nga ano nako sa Ginoo. So tungod sa daghan akong ipanghuna-huna igsoon, uli ko sa balay ug namalandong ko, Lord, unsa may akong buhaton tungod sa akong huna, tungod sa akong mga ipanghuna-huna nga sa akong mga obligasyon, no? Sa akong mga obligasyon sa akong pamilya, sa akong tanan, sa akong kinabuhi tungod kay musugot sa dili natay mga obligasyon, no? Musugot tag sa dili, daghan tag kanang mga kanang kinahanglan nga to nga malampusan. So sa dihang naningkamot ka, Lord, dati kanang bisig wala ko gamay lang akong pag-ampo, imo kayong didungog. Karon Ginoo, ampo ko baliktad man ang resulta. So asa naman ang pabor nga akong gipangayo nimo, Lord, no? So daghan kay kog kanang gihuna-huna ang mga igsoon. So bugat na kayo akong kasing-kasing, bugat na kayo sa akong huna. So magunsa na lang, ano, lagi na itong ginatanaw ang ugma. Lagi na itong ginatanaw ang future, no? Muna yung makapasamot ug bugat sa atong kasing-kasing huna nga, Lord, ngano man, no? So sa dihang gibasa nako ni igsoon pag abli nako sa Bible, kini gyud nga verse ang gitudlo sa Ginoo sa kuha nga basahon nako. So akong nabasa na nga sa busa ayaw kahadloki ang mosunod, ay kabalaki ang sunod nga adlaw, kay may kaugalingon kining suliran ug ayaw pun ang suliran sa matag adlaw. So igsoon ako nang napamalandungan igsoon nga gisulti sa Ginoo nga di daw dapat mabalaka sa sunod nga adlaw, no? Ang gusto sa Ginoo nga dili kita mabalaka, no, sa sunod nga adlaw nga moabot sa atong kinabuhi. Ana igsoon nga kinahanglan nga basa gyud tag pulong sa Ginoo para mahimo ka nga kanang dili ka sobra nga panghuna-huna tungod kay kini makadaot ka nato, no? Makadaot ka nato, makahatag nato kabugat, no, sa matag adlaw. So ang Ginoo, gusto sa Ginoo nga dili ka mabalaka, no? Ang gusto sa Ginoo nga mosalig ka niya sa tanang panahon, no? Sa tanang panahon ang gusto sa Ginoo nga mo rely ka niya, nga gusto sa Ginoo nga masayran nimo nga wala gyud kay mahimo kung wala siya sa imong kinabuhi. So igsoon, no, kung diha, kung naatay gi problema, naatay mga kabalaka, ang Ginoo andam nga modawat niya na, andam nga maminaw nimo kung imong ingon kaniya, no? Pati mga complaint nato wala tay itago sa Ginoo, no? Pati atong mga complaint, pati atong mga problema, pati atong mga kanang mga gipangandoy, ato kanang isang at sa Ginoo. Tanan ng imong gusto itugan sa Ginoo, mga kabugaton, no? Ingon niya, no, tungod kay gusto niya nga masinati nimo nga siya na ay pagpangga nimo
imong masinati nga ang Ginoo iya kang gihigugma, no? So ana daig suon, no? Ang kung naa kay mga kabalaka, problema, pangandoy sa kinabuhi, imo lang di ay itugyan sa Ginoo, imo kining iampo, isugid siya niya, no? Sa tanang panahon, wala gipili nga adlaw, wala gipili nga oras. Kung ready, kung kanus aka gusto nimo isangat sa Ginoo. Kaya kung naantay mga kabalaka, ato ni iampo nga diha sa pagpasalamat, no? Mapasalamaton kita bisag unsay na sitwasyon atong kinabuhi, no? Mapasalamaton ta tungod kay ang tanang mga panghitabo sa imong kinabuhi maayon man og daotan nay katuyuan ng Dios, no? Nay katuyuan ang Dios aron iyang imong masinati ang iyang kamaayo sa imong kinabuhi, no? So naa tay mga unsaon nato pagtugyan sa Ginoo, ato ring iampo nga mapasalamaton og ato pong offer sa Ginoo, atong hatag sa Ginoo ang atong mga request, idha kaniya atong mga gipangayo. So atong iingon sa Ginoo ang tanan natong mga gipangayo, mga problema, mga kabalaka, mga sakit. So kabalutan nga ang Ginoo mao gi nagkontrol anang tanan, no? Kini nga verse igsoon diya sa Matthew chapter 6 verse 34 nga dili gid ta dapat mabalaka sa ugma tungod kay ang Ginoo pandayon nga namuhat sa imong kinabuhi, no? Tungod kay ang sa matag adlaw nanay enough nga problema nga dapat natong sabot sa gubangon o ang Ginoo kadunay nagatabang kanimo. Diri ta sa Matthew chapter 6 verse 27 igsoon kung magsigi tag huna-huna, ingon si Jesus diha, kung magsigi tag huna-huna sa atong mga kabalaka, problema igsoon, makadugang ba kini sa imong kinabuhi? Dili gyud igsoon, no? Dili gyud siya makadugang. Bisag unsaon pa nimo huna-huna, makabawas pa hinoon. No? Kung sige tag huna-huna sa mga problema, bisag wala ang problema wa naghuna-huna nato, no? So ato lang ni sa gubangon, no? Og dili nato pasubrahan na itong paghuna-huna di sa mga problema kay kini dili makadugang sa atong kinabuhi sa matag adlaw kundi kini makabawas pa hinoon. So kung ang Ginoo nagpromise ang nag-ingon nimo nga ayaw kabalaka kay naa siya, tuoy igsoon. Pagtuo ra gyud ang atong panglaban sa atong mga kabalaka. Tuoy nga ang Dios mamuhat sa imong kinabuhi sa atong kinabuhi. Kung mutanong ka karong adlaw igsoon, di ka mabalaka ugma kay naa jud kay anihon ugma. Kung naa jud kay anihon sa imong future, no? Sa imong kaugmaon, no? The best preparation for tomorrow is doing your best today. Igsoon, no? So kung naa gid tay mabuhat karon nga kanang pinakamaayong mga butang ato nang buhaton para mahimo tang ang atong ugma maayo usab. So buhaton na to igsoon, no? Tungod kay ang Ginoo wala gid siya mubiya nato, dili gid siya mopasagad, no? So igsoon kung nasobrahan na pod, no? Atong pagpaningkamot sa matagal, pag-prepare sa atong future, dili na pod ta naghuna-huna sa atong obligasyon diha sa atong buhi nga Dios, obligasyon nato sa atong isig katawo, mahimo tang isang buang-buang, no? Mahimo tang buang-buang, no? Nga sa pag-abot sa adlaw, wala ta kabalo kung say mahitabo sa atong ugma. Kung kwaon na ba ta sobrahan ra, no? Wala na kay panahon sa imong pamilya para sa pagpangita sa pag-prepare sa imong ugma tungod kay ang preparation lagi sa ugma karon man. So karon pang mga karong adlaw sobra-sobra wala na kay naghahatag higayon sa Ginoo, wala ka naghatag higayon sa imong pamilya. Wa ka kay balo nga ugma wala na ka. Sayang, no? Ang imong gi-prepare dili na ikaw ang makinabang kundi ang imo nang wala nakakabalo kung kinsay makinabang adto. So igsoon, no? Ang labis, ang sobra nga preparation pod sa atong ugma is makadaot usab ka nato, no? Lalo na kung atong mapabayaan ang atong obligasyon diha sa atong buhi nga Dios, atong obligasyon diha sa atong pamilya, no? So importante igsoon nga
dili ta sobra sa paghuna-huna, no? Kung unsay imong mabuhat karong adlaw, buhatan na. Kay mo effect yun sa atong ugma. Kumuani gyud ta, no? Muani gyud ta sa atong ugma. Ug dili po nato palabian nga ang atong sobrang preparation karon nga wala na tay pagtagad sa pulong sa Ginoo, wala na tay pagtagad sa atong pamilya, mahimong useless ang atong ugma. Tungod kay wala gid ta masayod kung kanas ta kwaon sa atong Ginoong buhi nga Dios. How to live for God every day. So kinahanglan gini nga kanang di ta sobra sa paghuna-huna. Tungod kay nagkinabuhi man ta diha sa Ginoo sa matag adlaw, no? So unang buhaton nato nga magkinabuhi kita diha sa Ginoo sa matag adlaw, no? Start your day with God, no? Kung sugdan nato ang itong mga pag-ambo diha sa matag adlaw diha sa Ginoo, magsama sa salmista nga nagaingon nga sa kabuntagon o Ginoo dungga nga akong pag-ampo, og sa kabuntagon nag-andam ako mga halad og naghulat ako kanimo. No? So ngumunay himuon nato sa matag buntag sa tong kinabuhi sa diha sa pagtinguha nato sa pagkinabuhi sa Ginoo sa matag adlaw. Dili ta mabalaka kay kauban natong Ginoo. Kunya kanunay nato siya ginasumbungan sa atong mga problema, no? Ikaduha nga atong buhaton igsoon is pre-intentionally, no? Kanang kinasing-kasing nga pag-ampo nga atong buhaton sa matag adlaw, no? Kinahanglan nga ato jud nga seryoso ta, pakita nato sa Ginoo nga Lord, seryoso ko Lord nga nagaduol nimo, ngayo ko kapasayloan Lord, akong itugyan, akong kinabuhi diha di kanimo nga wa ko'y lang gisaligan Lord kundi ikaw, no? So sa pabay muna atong kinabuhi sa matag adlaw nga pray intentionally to God. God, isumbong tanan imong problema, isumbong tanan ang imong gusto, isumbong tanan kung unsa imong kasakit nga gibati. Si Jesus nakasabot sa imong gibati. So ayaw pug nga imong kagalingon kay sumbong ang imong mga problema, imong gikinahanglan, imong hangyo kas Ginoo. Tungod kay mo na iyang gusto nga muduol ta niya, mo sampit kita kaniya. Mayngon gani sa Ginoong Kristo nga ayaw niyo mambuhi kita nga sama sa usa ka bata, no? Tungod ang usa ka bata makita nimong kinaiya sa bata, kada taon-taon pa, sige rag pangayo, no? Sige pangayo mo na ginaiya sa bata. So mao day na isuon nga andanglan sa matag adlaw duol ta Ginoo. Lain man ang papa sa kalibutanon kay mapulan man na hapakon badas, grabe kulit ka ha, no? Pero ang Ginoo yun nakulitan na nimo igsuon, no? Di na siya nakulitan. Gusto niya nga maduol kaniya kanunay nga kinasing-kasing, no? Kinasing-kasing nga imong pagduol diha kaniya, no? Kinahanglan lang nga mahimo pud tang takos, no? Maglikay pud ta sa mga sala diha sa tungod kay ang Ginoo gusto niya nga makita ta nga seryoso pinaagi nga sa paglikay, sa pagsunod siyang kabubuton. Kung muduol lang ta niya nga padayon gihapon ta nagpakasala, di man gihapon ta paminawon igsuon. So kinahanglan nga atong bag-uhon ang atong kaugalingon, no? Maglikay ta sa sala, atong paningkamutan nga mahimo tang takos diha siya nga tubangan ug ayaw ka balaka, no? Ayaw ka balaka kay ang Ginoo naghandom sa imong pagduol. Ang Ginoo naghandom nga ikaw mosumbong niya. Ang Ginoo naghandom nga ikaw mutug-an sa imong sekreto diha kaniya. Gamhanan siya nga Dios nga kaya kaniyang ayohon, no? Pasalamati siya even nga nakay sakit karon, even nga nakay problema karon, tungod kay kaya na niyang sulbaron aron gituyo na niya aron mapakita niya nga gamhanan siya nga Dios. Kung wala kay problema unsaon niya pagtabang nimo? So, no? Kung wala kay sakit unsaon niya mapakita nga gamhanan siya nga Dios nga kaya kaniyang ayohon. So, soon, bisan pag unsa atong problema, unsa man atong mga sakit, unsa man atong kaguol, kaya na sa Ginoo. So pasalamatan siya,
pasalamatan nato unsa man ang hitabo sa atong kinabuhi tungod kay gusto sa Dios nga masinati nimo ang iyang pagkagamhanan, ang iyang pagkamilagroso nga Dios. Stop overthinking igsoon. Live for God every day of your life, no? Ayaw sobra guna-huna igsoon, mabuhi ka diya sa Ginoo sa matag adlaw, sa tibuok nimong kinabuhi, no? Kung atong dili tamad balaka sa atong ugma, no? Mabuhat tag mga butang nga makahimo nato nga muswag ta sa atong ugma sa matag adlaw. Live in God every day. Stop overthinking. Trust God because He cares for you. Ang Diyos magapanalangin siyang pulong.